Ang hangyo sa asawa ni Zebede. Mateo Kapitulo 20, 20-28. Miadto kang Jesus ang asawa ni Zebede oban ang iyang duha ka anak nga lalaki. Miluhad siya tubang nga ni Jesus kay may hangyo siya. Busa mingon si Jesus kanya, unsa imong gusto? Mitubag ang asawa ni Zebede, kon maimo, kon maghari ka na, palingkor ang akong duha ka anak diha sa imong tupad. Ang usa sa tuo ug ang usa sa wala. Apan gitubag sila ni Jesus, wala ka mo maibalo kon ansa ang inyong gihangyo. Maantos ba ninyo ang kasakit nga hapit ko ng antuson? Mingon sila, oo, maantos namo. Mingon si Jesus kanila, tinuod nga maantos gayud ninyo, apan dili ako ang mupili kon kinsa ang mulingkod sa akong tuo ug sa akong wala. Kay may gitaganan na ang akong ama haniini. Sa pagkadungog sa napulo ka sumusunod sa ilang gihangyo, nasuko kaayo sila sa managsuon. Busa gitawag silang tanan ni Jesus og giingnan, nahibulo ninyo nga ang mga kadagkoan nini nga kalibutan may gahom sa pagmando sa ilang mga ginsekopon ug sila ang magbuot kon ansa ang ilang buhaten kanila. Apan dili ingon nini ang angay kaninyo. Kay kon kinsa kaninyo ang gusto nga maimong gamhanan, kinahanglan nga maimo siyang inyong sulugon, ug kon kinsa kaninyo ang gusto nga maimong pangulo, kinahanglan nga maimo siyang ulipan sa tanan. Bisan pa gani ako nga anak sa tawo wala mo anhi dinhi sa kalibutan aron alagaran, kundi aron mo alagad ug mohatag sa akong kinabuhi sa pagtubo sa daghan nga mga tawo.